guys. Ako si Editenerio Kibpa Chairman kung Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys, magtudlo ko kung saan pag pulingit sa ampalayang hybrid guys, kaya ang katong OPB. Sila rin mapulinit pero sa dili patabo padayon. Kung bago lang sa mong channel, amo kalimot pag-subscribe. I-click niyo ang subscribe button pati na notification bell para updated mo sa sunod pa namang mga videos guys. Daghan pa kayong videos yung makatunan guys sa among mga vlog para nga katong bago pang magsugot ugarin makatuon mo gumikan lang sa paglantaw lang sa YouTube, di kayo nga magkahama ato pa mag-area. Karon guys, ang pulinit natong pagabuhaton. Inaani na ngayang kurma gani siyang petals guys. Action sa QOM, di na ka pwede nakapulinit. Inaani ang sakto ipulinit guys. Bukhad pa kay siya. Muni galaxy nga ampalaya guys, maghisikot na tani og kwan. Matulog yung pinakabis nga ampalaya, galaxy nga atong pinakalamit gamiton kay gani ang mistisa is-twist manggihapon pero isa kahimos gabi bugaton sa galaxy. Pag pulinit ang hybrid guys, gikaingon na nako katong OPB. Magpulinit atong iyahara, magtanom rig isa ka punuan taparan og laing punuan. Ang yarang baho ato mo pulit sa pikas nga punuan pero kini sa hybrid kita gay mo pulinit mismo sa bunga. Mukuha tag 5 to 7 pud nga bulak niya nga laki para atong ipaupaan ni sa dili niya nga punuan. Para klaro nga dili niya punuan adto mo ko pikas to tudling. 5 to 7 nga pan guys, bulak nga laki. Ano bulak nga laki guys? Kini mo na yung mga bulak gid siya. Kana pong bulak guys nga dili pud siya kiom ko na bago po siyang bukhad para ani. Bukhad siya makuha tag 5 ka buok lang. Pero akong sulti 5 to 7 nga bulak nga laki. Ato ang kuhaon pat. Oh, sure gini dili ka punuan. Kay kini guys importante kay makamao mo ani kay buni di ko makaingon yung kining ipuan pag gini siya pero hapit og atong balansin hapit pag siya kay ipuan ni nga kuan guys, ipuan ni mga taom na kuron kay pakita ko yung mga lata ni ron. Igpulinit niyo ani guys. Inyo haning pikaton kuhaon niyo ni petals padi mo maglison kini kuhaon yung petals mo ni petals. Kini guys mo pulinit mo buntag gid sayo. Kini siya magduga pang ilalom ani inyo ning pikaton, inyo anaon. Naon ninyo. Dayon kini pong sabay nga sa lubot sabay inyo po ni pikaton gamay kini inyo pong iana magtakdo ng basa niya guys muna tawag ato sa kalbasa pa paupa pero dili po mo pwede mo ani kanang init na kang adlaw kanang buntag sa di mo pay pagsang sa di po importante kanang pakasilang inyo ni pikaton guys pwede niyo kanaon ra ni bukaron niyo pero kato yang basa mahigop dito sa bunga bulak sa lubot sa bunga kamo man laki mo ni kay balik upa mao rin ang dagana ko sa hayupan guys duha nga kung paupahan na to ang atong hayupan sa iya ra pong kaliwat sa iya habarong anak o amahan mag-inbreed na siya kini guys nakuha po ko ni sa akong experience og naapoy nakasulti nako nga trabaho gyapog di nga mo ni buhaton akong gi testingan guys tested na ko ni guys kay kini ipuan ko ni karon kay nahurot nga akong ipto atong aging tanom kadaghan akong gitanom pero kini karon guys kibali ang resulta ni ipto pero ipto ni siya nga di na ingon nga ipto yung ipto kay atong gipulinit may posibilidad nga back to ipuan pa ni siya pero di ko kapasali nga ipuan kaya ako di man jud ko technician nagbase ka ako sa akong experience kay sa unang panahon guys gatanom po kong ipto nikuha gyapon jud ko atong 27 ka herbisan nya nagpalit po kong ipuan ato nga duha ka lata og ipto nako nga ubay-ubay tong ipto kaysa ipuan akong gilantaw ang pabunga guys parehas sa gyud wa gyud kalainan nagdungan sa tibas maupo pa mga nya tudloan po mo sa kining magpulinita ang atong ipulinit mo ito kay bali atong kuhaong simila dita magpulitanan kay kana apil baligya atong ipulinit inani pong plastada guys tulid gid siya nga toy-toy ikahaman niyo pulinit inyo ni siyang ibalot og silupin kay may puruhan man siya nga ighuman mo pulinit gisundan na po siya ikot kato mga pulinitor para buyog mga lampinig liguan ana inyo ni siyang balotong silupin atong gilikayan nga dili siya mapulihag ikot diha og pulinitor nga mga mananap lampinig baron or liguan kay mag-inbreed na po na siya kay upahan na po sa labinag pareha ni punuan niya kini punuan niya muikot diri ang liguan or lampinig pag ikot diri muikot pa siya sa topa mag-inbreed na siya kay gikan siya diri parehas na siya punuan parehas sa punuan bulak na po niya mo lang atong gilikan makuha tag lang punuan pulinit niya gato siyang
batag silupin guys anani. Muni atong kibali atong timaan siya nga muni kibali kuhaan na to. Muni mo na tong pang tanom sunod similya di po tuhugton kay guys kay matuok madaot po ni siya. Pwede na tong silupin guys sa skindi guys. Skindi wrap arang ice wrapper dagko man to. Pero kini siya guys inay monitoron. Abot og 3 ka adlaw ang kini iyang bukhad kayo nga petals. Malaya na ni siya, mukiom na. Inikiom ani inyuhan ning kuhaan og kining silupin. Ikuha niyo silupin para di kin mamlipat. Dili niyo ilabay silupin, ihandos niyo silupin dito sa babaw. Nya luagon yung baat dire para di siya matangtang. Mahibaw-an ninyo nga moto yung gipulit kayo igdag ko ani daghan siyang kasabay nga bunga. Di na tagkatimaan nga mo atong parehan mag-inani na maghinarbisay na ta, mag-inani. Maglisod na tag ilag asa atong gipulinit kay wala grabe nagwan to butang itimamot ang ika. Tulok adlaw mag-inani na yang porma ni guys. Akin ni bisag ko mga basta tulok adlaw inani ang porma ang malalain siya. Pwede ni siya kuhaon nan siyang kining silupin. Inyong hukason iadtos babaw ya ihikot yo diri para nga butangan yung timayahan nga moto yung gipulinit. Karon nagtudlo po konyo kanang wala niyo mapulinit nga bunga, okay ka pong kuhaon ninyo siya nga similya. Kibali inyong isimilya, di na yung siya nga kanang matawag tag invent kinagod pulinit ihapon na sa buyog or lampinig, liguan kay nakaikot sila ang punuan, ning ikot ta po to siyang bunga. Siya inani pa. Ipakita na ko nyo ang kuan guys nga pwede mo makuhag bunga nga inyong ipili ang tanom. Nga wala niyo gipulinit. Inani patanawan yung pusod-pusod guys oh. Ay tutoy-tuting dagko. Kining uban wala ni siya oh. Oh. Dili tanang bunga mao na siyang punuan na. O subahin daw mo orang punuan na og moingon tag mao ginay klase sa palya dili ko mutuo kay og klase pa sa palya. Tanan diri naa unta siya pero nganong siya man isa kini guys experience na ko ni. Kay nagkuha ko kibali bunga bako ipakita gyud ako ipahinog nga inaning porma gyud. Porsa ito tutoy wa ko magpahinog og kanang kini wala ko na gipulinit. Ning tumaw na siyang tutoy. Mo itong kaog siya. Pero makuha po mong similya guys kanaging kaya ni pwede ni siya kay straight pwede ko ni harbison pa baligya pwede po ko ni pahingon akong similya kining inani guys pwede mo similya pero kining inani di mo pwede magkuha ani siya og similya kay ang nailiso ani nga portion ang dirang buko-buko ang dire wala sa to pa malugi mo imbes nga kining porma guys og mama patapantay magni siyang porma basta buta kini oh buko siya kabaga pantay siya. Ang liso ani guys, di ko masipyat, di mo ubos sa 30 kaliso. Pero kini guys, kini porma malag makakuha ka nag 20 kaliso. Sa to pa malugi ka. Kung inani mong pahinugon, inani mong tulit hinugon para pantay siya. Magpalit pa tag isa ka bunga guys para maka-relate mo kung saan yung pagpuan. Karon magpulit ikadhang pulinit ka ako, magpulit pa ko guys, pero pala kaluwag kanisan duha ko tudlo nyo para maka-relate mo nga na pulinit. Kini siya tulid, pwede tanin mo pulinit na mapay pagbukhad siyang wabab sa makiom. Pero ginaning pormaha guys, di mo mo pulinit inani. Kini kadako ani, inani gid porma. Sa to pa buko-buko rin ay liso. Kini mo inyong pulinit kitulid siya. Akong gipito ka kuan guys, pito ka bulak na laki. Bas kay mo pulinit mo buntag gid sayo dili mo pulinit og kanang init ng adlaw. Kini pasay pikaton yung gamay ng lubot ani kay para makadikit ang iyang basa diri sa laki nga bulak sa bahay. Nyarang pikaton gamay naon para nga kini guys nagtudlo lang jud ko niya kay sa YouTube nga uban murag wa kay nagtudlo ani abot nagtabay ka tudlo basta kay igo lang ko nagtabang kay bali sa katong wa kabalo ko sa pagkuha sa lisimilya nga makaingon tag good seeds gihapon siya pito ni ka kuan akong ibot gi kuan guys ka bulak na laki. Ako na ko isip tabang ko lang po sa itong gusto yung kay magpuanggot na guys. Magsalig ta og ipuan sa tindahan. Bisan pa guys og natay kwartang budget pang palit. Nagi panahon nga mahotdag stock labi nag mopili tag nindot nga variety kining galaxy guys. Pangitaon jud kay ni nga pangitaon jud kay ni siya nga mga similya kay na magtinamnan magdungan-dungan guys. Wa jud kay mapalit ani. Kay nasuwayan ako ni sa unag pangita naabot na kog laing mga lungsod, naabot na kog bansalan. Perting pasugo na kog Davao sa kong bayar. Wa gi stock nga galaxy na among songkong napalit. Di na po ko magsulti kung isang variety. Nakapalit matog ipuan guys.
Ngan hybrid gihapon pero dili galaxy ngan, ilang kumusulti ko sa punggalan si baka nga mang daot ta sa ubang mga kumpanya. Pag harvest guys, di mo mutuo, hapit tag sa karupa, di mo arang sa karton among ipakihanan kanang karton sa kanang apple or karton sa mangga. Mula pa og tag sa kadangaw ang among maimpakihan ang katong karton sa tinapa. Mo arang siya pero pag sulod po tag 30 kilos, 25 kilos. Pating kan siya splite. Nya hasol kayo kay gagmay mang karton, mas maayo ni siya guys kay swak ra kay sa karton. Swak po ni siya sa mamalitay. Katong kuan, katong kibali mistisa, stress gihapon tong mistisa, okay maghapon to siya gamiton pero sa akong experience dili siya kahimo ani sa kibug-aton. Tinanglan po kasi ni kwanta nga open ang lubot ha kini ang ako nang giputol sa pwede to sa ice wrapper, ako nang giputol ang lubot. Akang diari tunga. Kini ito abrihan dito iagi ang kuan, yang bulak. Simagya po to resulta, abot tulo ka adlaw inyo ning kuhaon kay ug di kini kuha silupin guys, magkadako ang palya. Inig ulan kon mo kaning silupin mo singot, inig singot ani. Madaot hinaoning bunga, malata inon sa gikan pag higot pagpulinit yo tulo ka adlaw. Inyo ning tangtangong silupin. Nya mo to ang gituloy pag tangtang nyo inyong idritsa sa babaw, mo inyo na hushusan sa babaw kay para mahibaw-an nyo nga mo to inyong pilit kay og di ko na to timan ani abot sa panahon lagi di matlibog na tag-asa to atong gipulit og yato timan ang silupin kay daghan mang katoy-toy nga dungan ani pareha ani siya inani nya inani pod kinit tulid mo po ni siya maglisod na sa pagilay inaning sitwasyon inaning stage guys sa toy-toy di na kani pwede mo pulinit kayo nilaos na siya may tendency na siya nga naikutan na siya og lampinig baro ligwan nga na-inbreed siya kay ning ikot dire dayang bulak nga laki tapad raman o hibaw kaning mga lampinig ubuyog ligwan magsilog tang ikot sa bulak ikot dire sa ato pa inbreed siya mo nga magkinahanglan kita inani pang stage sa bulak inani bukhad pa siya og naa magin nakakuan di pagilaghan makita nakapa kuan pagitag laing bulak nga laki mo atong anaon pa di na masuk kuanan og kanang laing buyog ya labot og tulo ka adlaw ato ni hususon para siya makaginhawa kay mo ulan guys mo ana mi silupin niya musingot ni sulod malumos na siya maro siya mabuot na hindog na madaot malata siya o pagkita na ko yung kuan guys kanang hapit na mahinog dako na siya klaro na kini ako na ni siyang pahinggon muni akong kuhag simili wala ko nagipulinit ako lang siyang gisilik siya nga okay siya ikos ma taas kay tutoy kini siya maura magi siyang punuan na ngano iyang tapad o tanawang wa magi tutoy no kita gini nyo maura sa dita kay makasagi kay ingon ako mo ingon ang uban nga sa punuan sa klase sa palya o klase pa sa palya maura man siyang punuan na o nganong siya wala man siya naaman kini siya ako ng experience guys kini siya good pollinate ni sa katong mga malalampinig or buyog or ligwan ba ako ipakita yung sugo na kahinog guys mao ako pang similya niya magkuantag similya kana yung straight di ka mo kuhag similya nga balikog karon guys dito magpakita na ko yung sa kining hapit na isa na hinog na gani o dara o kini siya straight gid siya wa jud ko mo siya makaingon mo nga akong palya puros mga straight ay balikog ani o straight gid siya kanang tutoy guys oh ubang mga bunga kini dai sapit na kini wala man gid siya kini straight ug napa ni siya tutoy okay kini pahingon kay straight pug kayo tanaw isa na hinog nang isa gani makita niyo tutoy kini nagtudlo lang ko yung gumikan sa akong kasinatian sa ampalaya kay kining ampalaya sa gikaingon nako 20 anyos na ko ani kay sa palya guys ako lang pong ikuan nyo ang tip sa palya sa tanom para gid mo nga makaigo og presyong mahal akong ikatambang nyo kada duha ka bulan tanom mo kay mo na kong style sa isa ka tuig tanom ko kaunom gikan sa Enero tanom ko Enero, Marso, Hulyo, Septembre, Nobyembre og Enero mo na kibali unom ka bulan akong unom ka tanom lang sa isa ka tuig kay 12 man ta ka bulan kada duha ka bulan tanom ko pareha ni karon kana nagbunga na siya may tanonan po kusod si mana bali tangkod iduha ka bulan kay magsugod siya pamunga sugod siya buylo na kay gitanom pag aksyon tibas imong pareha ni mo tibas ni buylo mo bunga na pud tong kasunod
dili kalikay nimong presyo, pero maagian po nimong barato, agian po nimong mahal, maagian nimong kinamahalan, maagian nimong kinabaratuhan. Ug unsay presyo intiro tuig sa ato pa makatilaw ka. Dara ang kuano, bunga nga di nyo pwede ni kuha kadin ipisag dako tutoy ni. Pisag dako dire di ni pwede nyo pero kanaran nyo inyong kuhaan. Okay gapon sa pero kanse mo sa liso ani. Kay dire wa gini himsog nga liso. Puro siya piyasot, dire ra gibukod ani. Kini nga liso guys. Ato ning abrihan ron, ato ning tanan ko sa nang dala, ato ning kuhaon. Ang liso ani, pag hindi ako ihap ta man eh. Di kini mo sa mga 30. Nara yang latag itanong. Wa gini man horot og dala guys, pa sa balay uban. Galaxy tanan, wala koy lata, wa koy di puro sa galaxy akong palawa ano ko magtanom og laing pang variety. Kaya gikaingon ako katong ubang variety, pag harvest naglisod mig sa packaging, lisod kayo kay di mo oras sa karton. Kini ko ani kalata tanan guys, 12. Manira kong gidala ito pa sa balay ubang dalong ako kanang lisod na pag biking-biking kay ngomong hambugero po ning tawanan ni. Pakita na ko nga galaxy gid akong ampalayang gitanom narao. Kita nga galaxy F1. Nga mo ni siya magkuan ta og kibali ipto na kita na magpulinit kay magsaligid ta ani sa tindahan. Bisag natay budget, bisag so katong budget okay kayo. Di ta katanom gumikan kay naay panahon ning wa gini stock sa tindahan. Mao di ta magsalig og tindahan, maniguro pud ta nga makasibing sa atong kaugalingong liso. Pero natay budget nya na tindahan og gusto niyo kang palit, pwede pero og testingin lang nyo kining gipulinit na to og di ba irani nga kining naay totoy testingin nyo pagpalit mo ipuan. Pagtanom og ipto, tan-awa ninyo ang sitwasyon sa pamunga, tan-awa po nyo kung sa kadugan sa harvest, ang iyang ang dispose iyang bunga, iyang dagan, sa harvest nyo okay ra ba? Yung ikumpara kay ako kitistingan ako na guys, okay ra kay siya, parehas sa gyud angaya po katiman, pareha ra po katiman. Kina to na harveston oh. Ukabon tani sa kuan, ukabon tani gid og pilay ang liso ani, kini pantay mo gini, wa jud ko makuha kuan. Pakita na ko nyo para maklaro gini nyo. Ito lang sa blok ko. Kaya ko ni bandutan. Oh. Atong tanaw. Atong ipon guys. Maihap pa na sa linyada. Maihap na sa linyas liso. Ito man maihap pa. Liso man siya. Kining borot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 ha. 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 na. 31, 32, 33, 34, 35. 35 kaliso. Ang inyo pong pagkuha ni, ako lang ipuno niya kung saan pagkuha ni o nga technique nga kung saan pagkuha niyo sa good. Ang mulutaw ani, pakita ko niya ang mulutaw ani. Apo di pakita niyo kana may tubig pa dire. Ako pakita niyo kung saan gyud pagkuha na mo sa karon ipakita mo sa pagkuha nga kini sa bisan tuod siya og atong gipahinog plantay siya ang pag-ila ni sa good seeds siya nga gusto ako guys daghang kay hangis sa palit akong baligya gid ani karon baligya na ko 5 ang buok ani kay mamay tag tindahan nagresyo ni siya og hapit 20 ang buok kay ang 11 ka liso ron guys 200 na kapin 200 190 hapit na 20 ang buok. Sa ato pa og magpalit tag inanig pila ka liso pati pagkadakuan tog save kung magpalit tag inan ipto pero ako nagbaligya ko mikan 5 kay ang good seeds ani kining ni unload kini unload bisag pareha sa color guys pareha color kining 35 di ko ka inspect nga good ni tanan pero mo unload tanan labing maayo pero naay mulutaw guys inyo gito ibalibag pareha sa color ana pareha color yung pisag gahi pod pero mulutaw siya kay ang gitudlo gyud sa kuan guys kay nakaseminar jud ko aning ang nagbuhat kini nga liso is Swiss company. Naka-seminar ko sa una kay napo nag-invite nako nga ako pong suod kaayo sa Balasyaw, baryo po nasakop sa Kiblawan, Davao del Sur. Nga mo-attend ako og seminar is Swiss company ang okay na naman ning lutaw. O mo na akong ingon nyo. Kini nga intiro 35 ka liso di ta ka-inspect kini good seeds ni sa tanan. Naay mulutaw kini bisan sa ano punlod bisan sa bunal liso. Wa mulutaw gini siya. Oh, bisan sa bunal lutaw gini. Sa ato pa nagi sa depekto sa technician pang katudlo namo nalimot lang kasi nga ato apelyido si Robert ang nga ato mo gyang gitudlo usa pagkuha good seed bisan sa klaseng gulay na yang gitudlo sa mga pero ang kining palayaman ko available katudlo ron oh ang kanang mulutaw inyo ginang ilabay kay di ta ka kining 35 mao bitaw nga akong baligya ingon nga akong
baliga tag 5 buo. Kana 5 barato na ginagas balansyon ang abono ron. Kaya di basta-basta ang giabono aning magpahinog kag palya kay dugay kay siya kinaon sa abono ani kay giabot daghang kahinog. Nya ang ako pong gibaligay, ako magabaligag parang paranang uban nagaliso. Basta lang kay liso diretso na siya pauga. Pero magpauga ka ni guys, itudlo po nyo, ayaw ginig ka nang ingon sa uban, ibuwad pag isa ka oras sa init, ayaw. Ang gitudlo sa teknisyan na mo ani guys, kuan ra, air dry, ibuwad ra ni mo sa imong balay, ang dili mainitan. Tapos, tulong ato sa 5 ka adlaw, pwede mo siya i-preserve na sa imong sudlanan, garapon baron, o kanang disposable kanang plastic bottle, pwede na siya. Ang uban, nagbutang pag unsa-unsang klase dang kuan, kanang nila pa, ato lang pong yung itulo yung sakto para gi mo makakuha gid makarelate yun sa technique kaning pag-stack ani. Kaya ang pag-stack ani guys, yung makamao gyud bisabag maabot nig 2 ka tuig di ni siya ingon nga kanang madaot. Kung wala mo ibugas mais guys, pwede nyong sagula inyong butang nga gapas. Ug labing maayo makapalit mo kana butang na ay mga powder nga mga medisina. O di ba kining sa latas ang palyan ana siya gibutang kanang kuan. Na nakabutang uban agid mo siya anang moisture absorbent. Muna inyong ibutang na pod, hindi niyo ilabay, ibutang niyo na sa kuan. Sa katong gistakan yung garapon baron or plastic bottle, pwede po mga botelya gos tipsy. Nya mo to yung ibutang pero og wala mo ato og panggi mo guay gasto kay mo gapas mamayat pas tindahan, sarog di mo kapangay bugas baron silingan duha lang kumkom. Inyo ni butang bugas para ang iyang naman kini mo kuan siya murag musingot, dili siya mag kuan na isa puti o. Klaro sa lutaw. Musingot na ma-absorb niya tong basa sa bugas, dili siya madaot. Kay mo na akong technique aning palya guys. Kay nakasuwan yung technique nga nadaghan ako puti o. Daghan ako ano siya makawala ang hortong tanom abot og katay turok gihapon siya guys. Tested na ko na kay sa palya sige kaingon ako sa palya sa isa ka tuig tanom ko kaunom. Wa ko'y presyong na sa iluan guys, barato or mahal. Pero mumahal po guys, makaingon laging ubang haya-haya kay mahal kay ang palya. Pero pag barato po, nakaagi po kong barato kay tanom man jud ko tanang panahon, kaduha-duha ka bulan man ko tanom. Ina area guys, di kini kaugaling mo inarkilahan ra ko ni kay nako area tong ako ang matawag pero puno na mag lobi na mangga. Yan ang arkilar kung upan kay ang palya guys, pwede itanom niya nig mga awong kana bitong ilam sa kalubian kamanggahan. Kinahanglan kini siya palyag 100%, may igor siya adlaw kanang kainit adlaw kay bati pag nag plus tubo yung palyag kung magkaawang-awang magpatuyang rig sulbong way tarong bunga. Oh, ay nakita ato sa ato pa. Sa 35 nga atong gihap nakadamage sa og naay ari kuan nga upat kay damay puti nga akong gikuano, gipadaplin oh. Oh. Sa ato pa oh. Kini 30 gi sa kapin basta bukod nga inaning bunga ha. Oh, kita mo niyo, pantay gid siya. Kay sa gikayon ako kung ma-action gid katong balikog, ang buko-buko ra ginaya nay himsog ang kasagaran sa atong nalupyak nga side. Ani ang porma maputi. Oh, mo ni atong good season siya. Mo ni atong air dry og tulong adto sa 5 ka adlaw. Kini siya. Ay lang pos pasubra ipog kayo gid sa pag air dry nyo pag abot nagtag sa kabulan do kasi mana kay malaya na gito kibalay ang mata kibalay sa mabuhi pagkabuhi siyang kuan kay kini man hubog siyang mauga. Inyo kining overon ka uga, labi nag air dry yung madul-dul og sin, init kay dalami sin yung balay, init kay siya ma-over ka uga, mamatay na puto yang kibaling muhimo na siyang muhimubuhi mumata nga para mahimo na po siyang punuan sa palya. Mao na nga inyo yung bantayan po ni mga tulong na adlaw. Pero abot tol kada nga murag dito kay kagilkil pa imong pabot og 5 ra ka tasan. Imo na ibutang na sa imong hipusanan. O mo pero ang inyong butang barong dang garapon di po yo usdungon jug tinuod nga hugot kay siya. Inyo pong butangan nga makalihok siya. Anang allowance gamay nga makakango pa siya para ang iyang molds makakuang-kuang pa ito mahigop sa bugas. Ibutang yung sa bugas yung lugon para ang bugas mukatag. O ma. Okay mo na ikibali inyong katag pa. 1 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 31 okay, 35 mo itong gihap sa burot, 31. Kining 31 kapunuan guys, watungan siyang paliton, ngadto sa F1, sa katidaro mag 200 na giron ang sasi. Sa ato pa 31,
og tag 11, 33, hapit sa motulo ka sasi. Mo kantidad na sa 600. Oh. Imagine ang isa ka buok, hin kantidad sa hapit 600 pesos. Og makamaot tag usa pagteknik sa kuha sa good seeds nga ampalaya. Di ta madak ang atong kibali isay atong ipait og kabig good seeds, ato nang mapait og mga abono, medisina. O dako na kitag masib. Mo nang kinahanglan importante kayo nga makamaot ang usa pagkuha sa liso nga good or kanang kuan. Basta mo timan anyo, makita nyo pa inyo ging timan anya katog di mo makapulinit pangitaon nyo tong nay mga tutoy-tutoy. Ay nyo ipa-harvest ako sa una. Tanom kog ipon ang harvester ako yung ginatudluan. Pasagay maka-action po pangasaba kanang nay inig abot na sa among panami paigpag tapukanan kanang nay mga daghang mga tutoy-tutoy ma-harvest. Action kog bagulbol kay sayang kayo. Mo balansihon nimo. Imagine ang isa ka buok hingkatidad na siya hapit 600 kay 31 man ka buok. Yes, ang minimum ron guys sa sasi 11 seeds. 200 na gidon ang presyo kay sa una 190 ang gasolina ato guys. 55 pa. Karon no hapit na 90. Saka maginaslag mo saka ang gasolina kay gasolina may pasangin lang tanan. Oh. Sa ato pa mo presyo nag 600 na isa ka bunga. Muna itong magkuhal ta itong pahinog kay ato mamaytag sa tindahan ikaduha po sa nakay budget kung walay stock di ka kapalit di ka katanong sayang kayo og maura to sa salamat. Karon guys ipakita na ko nyo itong na stock na mo nga liso sa ampalaya nga ready na itanom mo na akong i-presume nagtag sa to kaya maabot itag duha ka tuig naraan ko anong hikuan guys mao po ni among kining air dryer din mo ginabutang sa kandila nga pikas na po ni buslot sa ilaw ng tinira nga mo ni agabot ni kini pabrik adlaw guys duha bungol-bungol pa siya agabot ni tulo o atong kalima kagil-kil na siya ako na siyang ipon ra po diri guys mao ni liso bani ko banar ato mga liso mo ipahinog paliha ra mali ang moisture absorbent guys dara mga bugas o pwede ra mag kay bugas pwede kay makita nga moisture absorbent nga katong sa ampla gibutang nga dilata imo po siyang ibutang dara pwede maklaro atong yung ipokus dara kini mo ni siya inay lang kadi lang gid ustungon jud kayong sa garapon yung sudlan. Ta mabasa guys oh. Bro. Moisture absorbent. Pero ang ibutang ko sa ubos ayaw po kauna ibutang ras palihan na po ibutang pug do not eat sa in English pa sa Bisaya pa kauna. Oh, moisture absorbent inyo lang ibutang diri kini dati istakanan ko negliso nya pag abre na ko namon ko na abre nga lata na nani nga kapang absorb sa mold sumutong ako na pong gi butang lang po apa sa problema magdouble siya bugas o kining moisture absorbent may butang nga mabugas guys makita am sa guys oh. Inaay lang yung butake kini dili na ko dugangang gidaghanon na sa liso. Oh makalihok siya kay usdong pug kayo magsingot pug isang imong idasok na ra oh. Oh mao ra ko kapakita niyo sa pag-stack sa liso sa ampay. Sa usa klaseng liso gagmay nga pero sa gagmay nga liso guys halimbawa sa talong kamates or atsal espada di ta pwede maghalo atong bugas kay di na mo mapignit gawas sa dagkong liso. Paliya, kalbasa, opo, mga kining basta dagko nga liso nga mapunit na to, pwede batong, pwede bugas ato isagol pero og nanggagagmay sa mas talong, kamatis, di kita pwede masagol og bugas kay magsilusod makipag inig sidri ato mo pamunit ato atong gapino man tong mga liso sa kamatis. Gapas ato ibutang ato dili kining moisture absorbent. Og mao ra ko ipakita ang sa pag-stack sa liso. Bisan pa sa duha ka tuig guys. Duha ka tuig atong stack ay di pa siya madaot, pwede pa rin siya nato ika motorok pa siya pero ay lang po painitig nyo nga madikit dito sa sin ibutangan nyo ka ng handong na siya dili ingon nga kanang mainitan kay kini siya guys di man siya basta-basta madaot kay sirado man ni siya nya wa na siya nga di na po siya masudlag manap ingon nga di man masudlag manap kay sirado man nya di po siya mag-umog kay na may moisture absorbent ikaduhan apay double pa siya napay bugas kini guys magkadaghang liso dili po ni abuton gid diri sa tama lang diri guys atong ibutang ani nga liso dili ato isangpo gid diri kay di po siya kalihok para makalik-lihok kung siya inig na makanapay sirkulat sa hangin nga nasa sulod og mao ra daghang salamat hinaot ninyong nasabtan akong pagpasabot sa pag kuha sa liso gikan sige pakita nga gikan pagpili sa mayong nga bunga sa pagpulinit hantod pag stack niya sa liso nga tinuig dili madaot og daghang salamat.